paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanen nun yabida tayo anay Kapitan Enteng. Waraw, Abay tata. adda pa pananta. Ay, jak masangaw. Mapantay jay ili. Mapantag video kay. Adaramida. Anyaya nga min day tabas-basaan. Mujul ko day taoy. Ay, tulahamin na kita mujol-mujol. Umay kakidain. Lepas sa kano day ito'y mujul kaw. Nagkuna. Nyangkel kaw. At patsim mo day tangangkel mo. Umay kakidain. Taikan ka iti kwartam. Manaw. Mano ayat ikayat mau. Talagang ikan nakiti kwartak. Agpili kan. Dahito'y limagasot. Wino sangaribaw. Ha? Ay, hindi ta sa ngaribaw. Tangaro day. Jak mat mapirukan di kwaro gay. Nakitak mo't itay ang nagkuyog dakan ni Kabadong Kapitan. Manan? Wun, Kapitan. Ay, kasarita ko man ni kwarog ang mapandamanin agronda inton rabi. Intulod nan sa ni Kabadong ijay ili. Nagpaili? Kasano mo yan sa trabaho ni kwarog? Itay pa'y anapanda, Kapitan. Maluman ngam di da pa'y nagsublay. Ay, una yan dagajay. Tata ba daw? Pagawid na kaw, tatapay lipas sa kamujul kaw. Anya nga agaawit na sa asawam. Naitulod ka matan dito yung video kyan. Kunak aya nga itulog na. Di kunak kadwain nak nga video kay. Anya? Apay aya mabutbutan kalaunay. Agungat nga rod ni Uncle kaw. Ay saan? Siyak, di makamukin ka. Kapitan, awan pa'y mat ni Chip Kwarog. Apay ngay? Nalipatan nansan tinagawid. Ay, naglukon. Isuasaan kami ang nakapagrunda idirabi ay, Kapitan. Ay na, adun tumanin tagreklamo ang natakawan, no kasta. Mabutang kami mat nga agrunda, no dakda kami laang, Kapitan. Nagdurugang idirabi ay badaw. Unay kan aya tuyang, my love. Nakabanikas ka, sumabat kanya. Di saludsod ko ti song batam. Nagdurugam idirabi ay Ay, sa anak pa anak naturog tuyang. Tatimulong nga kadakwaraw, ganapan nagrunda. nagrunda ka man. Kituwain, rinundaan may tintiro akabildatan. Tapno awan pulos di matakawan. Awan pa'y inanak. Kasta unay tipuyat ko tuyang. Kasta aya. Ay kunak ano napan ka man ang nagaramid iti kalukwan. Ay saan tuyang. Good boy akaon. Di ka ka di mamati. Ay dito pa nagrupropak. Malala ko mo nagkangarudan. Itimplaan nak iti kapek tuyang. Wan, igatangan ka pa'y ay iti pandisal. Tanay, nagrunda ka gayam. Waraw, no damagin ni nanam atuyang, no nagrunda tayo idirabe. Wen, kunam ah. Kat mo napantamad nagbidyo kay. Di mo ibagbagaday ta. Sige. Tagsublitan tumanay. Ha? Nagmayat gayam tag-video kaya niya, tataba daw. Nagadupay ti nagpipintas at chik si Jai. Kitwin mo't nga may. Nagdamagmat kan kanyang uncle kaw. Anya nga iti isong batmaw. Kastoy na iti baga. Oh. Nagpakadwa ak kinikwaraw anapan ijay ilay. Kunak ah. Ayaw, si. Iso asaan ka madanagan kwaraw. Siyak, ti makamuking ka. Ay, una yan aya. At damanan nagitagtatakaw dito barangay tayaw. Ay namaray, di ka kadimadanagan. Tanibadong ka, sumursurot ka dakwarog amapan agrunrunda. Anya? Amumutan ni badong ka maray, managtulong dito'y barangay tayaw. Kasano ko mga ibagamday ta, kat nakitak mo't idakan ni Kwarog ang nagpailay.
Nagrundada. Kas kaya? Pinag-service na di tricycle ni Kwarog. Kas tagayam. Iso nga awanan ti matakawan dito'y barangay tayaw, Maray. Natalnan to'y barangay tayaw. Gaputad na ni Badung ko at tumulong nga agrunda. Mapantamanan ni Jebijok yan, inton rabe, Kwarog. Mapantamanan? Kituin na. Mabuti nga kaon. Pagbut ngam, Nyangkel kao. kunak matking kaasyak ti makaamukin kwa na. Apay, saan ka mabutang kininana tuyang? Yak to pa'y mabutan kini kumpare ka, kapitan. Nito yang kiday. Uy, nagtulad kan tataba daw. Kituin, iso ano kunak ang mapantag video kay. Mapanta, awanay, tado ada magdamagay. Wait! Amo, kasi murot ka manen anagrunda kini Kwarog idirabi eh. Iso nga insagana kung ti kapay Badung. Ay na, nagmayatay to yan. Kasto'y kumakanayaw. Kay, kumusta nga, di pa nagrunda yaw. Ha? Ay, kuha? Kung naman nagrunda kayaw. Kawad Mike, nagrunda kami to yan. Adda na tiliw yung agtatakaw. Ha? Kuha? Awan pa ay tinatiliw may. Nagpatinggaan nga itinagrundaan niya. Naging gaji ka dyan na puro ka. Ay, kunak ka. Talaga adakkel akatulungan da ka dito'y barangay tayaw. Tuyang. Mabalin ka din ngayong kaglutan. Mabisina kong tuyang. Ayun anya. Ay na, makapabisin ti agrunda. Ay, kitwan na. Sapay sinursorme, tintiro a kabildatan. Amo. Iso sige, mapanak ang lutan. Tagkapita man. Nasamit day ta tinimplak akapay badaw. Nagsamit ti panagayat mo ato yan. Ay na. Kas kamo ilagar-aram maninay. Mala, takidi aglutan. Warag. Adaman lagamagag. Anya day ta? Ibagbaga ngamin ni Badung Kaw, asumursurot kada kayo amapan agron-ronda iti rabay. Ay, pudno day ta. Damaga kano pudnumot lang ti bagbaga na. Pudnaw, saan nga gululbud ni tataba daw? Talaga sumursurot no agrunda kami. Ay, mayat garod ano kasta. Rinabi iti pa nagrunda may. Isukat ti kuna. Iso asan mo apagpupudutan ni tataba daw nga. Saan nakaaluklukon day jay? Jake, birbirukan na ka ni Kapitan. Abay ka now. Adda ka no ibagana kang ka. Kuti baga nalatan akada kayo atanod na. Oh, si kakanuti kayat na apang ibagaan. Iso abirbirukan na ka. Ha? Ibaga mo inton bigat kami ngagsarita. Oh, di saan tayo manan amapan agronda? Saan pa'y lang? Apay ngay. At dapapanan mi kinitataba daw. Agungat ni Kapitan. Saan tayo matan nga agronronda? Inton sumaruno na rabe eh. Nasken kami nakaduak ni tataba daw nga agpailay. Ay, apay anagado dagiti nakapila dito yung warti barangay, haul. Ay, umayda ka no agreklamo, Kapitan. Nagadudan nga. Apay, anya ti ireklamo da. Jay ka no natakaw at arakenda, Kapitan. Anya? Adda natakaw a manok, pato, kaldeng, kan adda pa'y natakaw anwang kas kadabaka. Ay. Nagadumatan. Wun, Kapitan. Ay, manuma nga minarabe nga awan tinagronda at anog. Kunakon kay. Kasanaw, awisan ni kabadong ni Kwarog amapan ija ilay, Kapitan. Rinabi ay amapan da ija ilay. Ay, agungita ko, nukasta. Saanin na nasaya ate mapaspasamak. Idi kumapay anagungat ka, Kapitan. Impagta nasapa ka anang lukat maray. Umayak man gumatang itikapi ni Badung ka. Ay, nagswerte mo ni Badong Maun Maray. Nasken atari patwak ana imbag. Tamapan ngamin agron-runda. Anya? Kaya't nakano ti tumulong dito'y barangay.
Iso asumursurot kada kwaraw ama panagronda. Ay, dita ka nagkamali, mare. Nay, anyang itinagkamalyak, maray. Saan anapan nagronda ni badong mo? Kat no isumati ko na na. Ululbudan na kalaang. Luklukwan na ka. Anya? Kaya't mo amaamuan no sa dino ti papanandakan ni kwaraw. Ay katuan ah. Surotem iday iji ilay. Ijay mo amaamuan. Even if the words are not so tender, she will always remember the way it used to be. Mayat ti pa Kwaraw. nagkansyon, Mau. Mayat balay. Mayat. Hanggang may mayat at ti pa nagkansyon ka. Uray danggam. Kwaraw. Ang mati ang maangot ko ah. Anya nga hangout. Kasla angot ti bakay. Ha? Awan mat mahangot ka. Kasla dalayan dito asinagta. Danggam kit diti pa nagkantak. Aba. Ha! Mabalain asyak mati kumansyon kwaraw! Ha? Dito yan kunakay. Anyatar aramidin nyo dito'y video kyan ah! Kunak man nagrunrun takayaw! Kwa, Ay. tuyang. Oy. Hindi na kita nakastatata ba daw? Kasi kati mga wawis kanyak di tao. Di mo buti bagbagan ah. Kasta kaya ma? Anay, tuyang. Anay. Patang tilapayang ko ah, tuyang anay. Ay, simot ni tata ba daw? Oy, nagsakit na ito. May siran sa tilapayang ko. Anay. Ay, kasimot ni kabadong. Uy, talaga akaasi kagawad. Kasta unay ti sangit na, idi guyod ni nanatuyang tilapayag na. Nasingpot ni Marituyang. Hanggang numakaw nga, tay na. Kabutbutang mata. Ni tata ba dong nga main? Awis iji bidyok yan. Kayat mo may. Libre nga raw. Kwaraw. Ha? Nangkal mo. Ayan na. Isumsamat tagturong dito'y tersena. Ay, pumanaw ka raw tayo. Nene, papanam ngay. Ape pumanaw ka. Mabuti nga kinyanggal ka. Ay sus kwaraw. Ang awit ni angkal mo abaot. Ha? Ay, tumarahaya ka. Sa dino tinagturungan ni Kwaraw. Ay kwa, nagpalaod, kapitan. Panagkunak, mapandita paradaan da. Tarayan na ka. Idi nakita na ka. Pimanawan. Ni, kapitan, an-anwam ngay tabaot ngay gemaw. Ay pagbaot ko kun kwada. Mapanag manita paradaan. Ay sos, ay nam, addatanod, amabaot. Chip, apay at tumartaray ka. Buklaw, ilimang na ka. Apay, Chip. Umayan ni Uncle Kao. Ha? Ay, Ni kapitan day ta sumunga, Chip. ha? Adda awit na abaot. Umayan, ilimang na ko na muklaw. Pangilam mga ngay kang ka, Chip. Ay, dito'y tricycle kaw. Wino dito'y bulsak. Kwa. Hey! Apay nga tarayan na Kwaraw. Ay, kwanggal. Unak na krumda kayo. Ay natin naramid mo. Sumungbat kan, Chip. Tanasakit ti mabaot. Napan kami nagbidyo kay kinitata ba daw? Apay nga grungab ka. Kapapay ka na gati aglabas. Sapay nagpipintas dagiti babalasang aglabas. Abay, day tayo gamabaot hanggang. Ay nakabasol ka. Among mati responsibilidad mo iti barangay. Ay. Pagtali na edem, tilinak ken kapya. Ngam napan kakit nagbidyo ken. Idak pa insurot, kapitan. So anas ka na madusan ni Kwaraw. Nasakit mo't ati mabaot. Naigaw. Ang kalagsing-sing patakaon. Ramida kung dagiti responsibilidad ko dito yung barangay. Ay, saan asaaw? Aramid pakakitaan. Tando saan talaga abautan ka? Unang kal, ikaray, promise, ramidak dagiting bagak, basta di nakbabautan at akababain. Ewan! Kaninton maminsan, di mon patpatyan day dya badong, tasungsong day dya. Ay, unay katdaytan, takas kalaubing amasapul amabaot, kwaro.
Una ampay ngamin dagiti responsibilidad mo dita barangkayo. Tachirtanod kakat ngarod. Ala sige. Diton tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaysuna. Duwanin ang labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Father Mark Batolne. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen asukimi? Naimbag nga orasyon amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanan nung labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Badaw, kita man to'y isem ko numayat matlaang. Ay. Na. Kaslasan ka mo nga umis-isem to yan. Kasla mapilpilitan ka lang, Mike. Daytoy ngay nga isem. Ha? Ay, unay mo dayta. Taoray lang parang tigugot mo. Ay. Sobra mo dayta to yan. Oo, ay, nga isem. Daytoy. Daytoy ti kamamayatan nga isem kaw. Pautangan nakmat siguro ni Marikwanang. Hay. Mapan ka man umutang ay nagitersina ni Marikwanang. Ay, katun awan bagas nga isa ang ko. Pautangan na ka nga ta. Maalala ang itinasamit nga isem badong. Sigay, indakaw mo. Sige mo na kagawad. Pautangan na ko ni Tilaw. Tatiksak jay chicks nga armak. Ay unay kamutten kwarog. Pati load utangan. Bayam, tentunsong batan na kunday balasang armak. Katagkasar kamain. Alangan kanto aninang. Balasang akpay laeng. Ay, wanan niya. Good morning, Marikwana nga nakapimpintas. Nay, anya man ti kayat maun. Takas taune apa nag-isem mao. Ay, maray, pumimpintas ka man. Karag, saan ka day pumimpintas ni ko, maray? Ay, wine. Kasla sana bumakbakay. Ay, correct. Agros-rosy chicks ka pa'y maray. Kan blooming ka pa Da kayo, mat. Angawendak man ako nakaon. Ay, namaray, saan da ka nga ang angawin? Saan ay akwaraw? Huwag na ti bagbagami kagawad. Kas kalag taon iti sweet 16 inihap. Sweet 15 ko ng kiti. Aywan kayam. 15 in 1/4. Unay kayo. Anya itayan tayo utangem. Kwaraw. Jailud kaw apag text kaw. Mano. Uray sangagasutain. Ta awagak taon. Kat ibagak ti I love you kan kwa na. Sige, sangagasot alod. Ay, Marikwanang, bagas mati utang ako, hain? Mano akilo, mare. Uray mano akilaw.
Ang may salaang kumakay. Ay, nayo namon Ay, sige maray, uray 5 kilo nga rudan, mabalain. Ay, anyay tayan dyan baga, Maray. Kas kala sweet, 15 in 1 po. Ang mapitlagan, nainak mangala iti bagas. Ay, Ayos, nanatuyang. bagakla kas la sweet, 15 in 1 port ni Marikwanang pinautangan na kadagos. Di aday loto ta nakanenta. Una, uray ni Kwaraw, pinautangan na itilawd. Na, imayak met ko mga raw. Tapno pa utangan nakmay. Sumarunukan taon, ingkaki di aglutang. Nay, apaya siyak tibaon mo ngay. Sika ati agluto. Siyak nga ro tinapan imutang, di si kamot ang agluta. Sikan, tanay, mapanak pa iji bangkag kaw. Nas na makamula kaw, tapno addan to ti kwartata. Ayun man nga raw, tapno sa anak kon amapan agot utang iti kanon ta. Baruting, lumabasak bay. Apay tabakbakla yung tanwang mo. Un paray, jak kayat amabannog amag na. Tapagaradwag man iji bangkag ko amulaak. Imbag no di ka mabannog dita. Ay, saan mo't unay anadagsan tunwang ko, paray? Pada kay matkid di anak ko tunga. Hay, panawan ka man langay. Di laman madlaw mo. Ala. Maapit mo to timulam. Agpasyat ka Tay talaga yan, paray. Win, paray. Wala ka. Waraw. Apit na nakatugaw ka matlataditan. Ay, ang dakatikiswanggay. Nagpinta sa balasang. Anya nga ti ka na, nagmalmalam ka mat nagtitext. Ay, awan nagluto ang gail. Na. Talaga nga awan. Tawan niyan, Tem. Ay, isumot lagay mga awan mga kong aglutaw. Iso at tumakder ka tayong kagluto. Ay, nagkasanungay na ito itigsmit ka. Ako, siya pa lang ti makitiksmit. Ha? Iyawat mo ta silpon mo. Ay, sana. Katigsmit ko nga ron tayo tao. Nagawam kita eh. Ika nga ron agluton, tayo mabisin ako. Kabadong, narabyan ka magtain. Win, maray. Inlipas ko nga min di trabaho kay bangkag. Ala, anusam pare. Sikan sa latin nagmula dito'y kabildatan. Kitwain, amin da dito'y kabildatan. Nagsasadot da. Saan da kayak nagtrabaho? Sana balay, tapakay ranudam mo, dagiti mulmulam. Win matki di Adun tunti kwartayo ken ni Marituyang. Ay, wine, maray. Nituyang ko nga ron, ti inspirasyon ka. Aya, nagmayatan no kasta. Wine, uray no mabanbanuga. Malagip ko lang ti rupa nituyang ka. Ay, kat pumigsaak, maray. Kastanto ko mamoy ti masaraka ka mga sawa kanya kabadaw. Jay siyak tumot ti inspirasyon na. Gumatangak man iti asukar kan kapit kagawan. Nay, apay asikamat ti imay gimatang. Nag-vacation ni Banang. Intuloy nagayam jay bagbaga na apa nag-vacation na. Uwan nga ron. Isuan ni Kwarog ti paralutaw. Ay, kapitan! Apay ngay! Nagpuskol mat ti aso kiji balayawn! Ay, sus! Ay, Apay nga! ang kakitaan, kapitan! Sus! Ang mga numahuram mo di balayawn! Naksat di ilot-luto. Iwan ang gail. Diyak matan na bantayan. Kanya nga tinararamid mo. Iukwa. Natala nagtitik siguro tikinwa mo na niya. Saan matunay ang gail? Kanya nga mintilot-luto. Agpapabura ka kiti na mapagkapita. Naksat matan tita ko rin. Lumabasak pa'y paray. May masambay. Ayan nga ginwag mo. Imbati ko na di bangkag ka. Ado kay tirot akanan na ijay. Win atap no saan mo nabakbaklayan. Paray, dandanin agsabong dagiti mula. Nasaya paray. Dandanin mo tanti. Shit! Ay kitwin na. Talaga dandanin paray. Agsyat tantaw. Raw, papanam, Di talaan. nakadumog ka pa'y amagmag na. Nungay maidugmam ka.
Basbasag nga ro titiks meet ka. Naibusanak iti loud. Isu ang mapanak ag loud. Di tamot laeng ti papanak. Ha? Ijay tersina ni kagawad ko anang? Wun. Umutang ka manay. Ay kat kapilitan tasaan pa'y mo't nagbunga dagiti nating amulan ni Tatam Abadaw. Pautangan na tangatan ni kagawad ko anang. Ay sus kwarog, nagkapoy kan. Amumo ka sa nuti pa ng lamlam yung takin ni Mariguanang. Ay! Intang aruday! Kumusta ngay, ti kumarik a sweet 15-in-1 Di kagawad mi dito kabildata na sa nabumakbakan. Ay! Adda kay manayn. Wun amaray. Ay, karag. Adamadlaw mo kini kumaray. Ay, anda Anya ngay dayta. Ibagaman day ta kwarog. Kaslain mo bing kamanain kagawad. Wun nga raw. Kaslakit din sweet 14-in-1 tarda. Saan ba't? Paubing kagawad. Ay na, pati panunot na. Paubing. Naanyat untangan nyo, aya. Ay, sakti mo namang ibaga. Ti utangan Ay, siya tiyo muna ko. Agawan na manay. Nay, Hindi kayo nga ro tagituro na. malalasan kayon nga agdinuron. Tapautangan kayo aduha. Apala di matan lumablabas dito'y pala ni pare ba daw? Maturog nga minan ni bangkag na angkay. Ay. Tabambantayan na dagiti mula na anatang. Amangan ka nun at dagtakaw ka dagiti bunga tinatang na. Ay, nagbunga dan. Ay, unang kal. Nagaduti bunga ta. Inarkila na nga ro ti tricycle ka. Anang ibunag ka dagiti inlako na. Ay, nukasta. Ay, matong pala di ka rin na kanya. Kat gabo ta inarkilanak. Gimatang ako ni tisidaan ta. Tuyan. Tapno mo timakon ko na. Dayta, tibingay mau. Ha? Puro mat coins. Abay nga. Pagyaman ka kidi Taynikan ka itibingay mau. Nga uray di nakpulos, dinultulungan. Ay, saan mabalinday tag? Nayunam at intad mo abingay ka. Tanay, aduti utang anasken abayada. Dayta. Coins manay. Ay, tsak kayat dayta ba daw? Sigay, no di mo kayat anayunan. Ijay karwar amaturaw. Anya. Saan ka nga ilutuan iti kanaw? Ay, saan ka mo takasta, tuyan? Sigay, kwartam latak kwartam. Ay, Itakan. tuyan. Agsubli ka. Nayunak na itakwartam. Hey, ado ati nayon mo. Wayne, ado. Yes. Nanato yan. Apay, kwaraw. Itay ka pa'y nga ururayan. Kaapay. Mapantamanan umutang di tatersina ni kagawad ko anang Sa anak ama panditayan na ita. papanam ngay. Di tatersina ti may sa ako marik di ta abagatan. Ijayak agumatang. Gumatang ka. Sa anak kun nga umutang, kwaraw. Adon ti kwartami kini Tatam Abadong. Kasanuak nga roden ngay. Awan mat kwarta. Makaamu kamutin na. Kagawad, agpaludak man. Nay, apay, papanan ni kumari katuyang? Mapan ka no gumatang ijay tersina ti may sa ako mari na. Gumatang? Wine kagawad. Na, apay nga yakasta. No umutang, dito'y tersenak ti papanan na. Angam na da kwarta na, mapan iti sabala tersena. Diyak mo Ay, madiday tuyan na mapaspasama ka. Agungat kan samot ten kagawad. Talagang agungeta! Ay, mapanak nga rodain. Sana kung ngagpalaw. Sapay utang agpay kuma. Umay ko na yun nandiyo utang ko dito tirsinap kagawad. Tasan pa asimang pat ni Mari mabanag. Kapitan, mabalendag reklamaw. Na, asino ti reklamo? Dahil lumabas ako marek. Ni Mari to yan? Kapitan! Napanak gimbatang di tatersina ti kumarik di ta abagatan. Ginulpek tila ko na. Pagmatanda yung gulpe, Mari! Ay na, ado nga ti kwarta mi kindi badungkaw.
Kapitan. Na. Sige agawid ako, taiyawid ko na gito yung ginatang ko. Nangag mo, Kapitan. Nangag mo dyan bagana. Ano ka no ti kwarta na? Naglastom nga agsaw. No da kwartana, iti sabali at tersay na ti papanan na. Ang amnoawan, umay kundi utang ditoy, Kapitan. Kasta aya. Wan, isong ay reklamok man day ta, kumarek. Na, anya nga ti basol na. Manang gundaway. Tay di da kwartana, di nak-am-amawn, Kapitan. Oh, badyaw. Ginatang ko amin nun dagiti pagpagatang mo akayat mo akanin. Hehe. Katarumbang laing Tasyak ba't tinagregrig at nagmula? Kahit, anya nga, iti ko na ni kumari makwanang. Tagimatang kay di tersina na, asaanin nga utang. Sabali at tersina tinaggatang nga. Anya, Ijay tersina ni kumarek di tabagatan. kababay na, kini kumari makwanang. Anya kumangay ti kababay. Itangad da kwartam, sa bali at tersina tinaggatangam. Kahit sabali nga rin ti kayat ko apagatangan. Sapay inlabas mun, sapay di ta tersina na dagiti ginatang na. Ay, hehehe, siyempre impasikat ko pa Anya! Bumabasak pa dito yung tersina, marikwanang. Ha! Kasta kayo gayam nga gasawa, Idi adda kwartayo, sabalen ti paggatangan yaw. Ni kumari matuyang lang dayta, maray. Saan nakadi nga iraman? Agpada kayaw, nagsaritaan nyo dayta. Saan mo't amaray? Aguray ka, tayo nakasarita ni tuyang kaw. Rumbang laang, tano saan? Lipaten na laangan ngag kumari kami. Ay, aguray ka! Aguray ka! Dinak buyudan! Papanantaya! Inkabayadan yung utang mo kini kagawad ko nang. Kin gumatang ka di tersina na. Anya? Di nakibabain tuyang Namin ano na kon nga imbabain. Ay, namin adun aya. Kunak no italang. Marikwanang. At tuyay ni kumaray. Singiramaun. Di ko nam siguro di ka singiran. Sige, marikwanang. Kwinta mo, dagiti utang na. Di mo na inayunan di kwintam Ay na, marituyang, saan nakaswitek, akaskan ka. Nga idad da kwartam, na pangkagimatangan iti sa balay. Nangang mo na ita, tuyang. Piso nga ron nga umayak agbayadun. Saan ka madanagan, marikwanang? Tadito'y tersinam, ti paggatangan ni tuyang. No umutang, ditan sa bali at tersina. Ay, Kasta agbayad kayaw. ay, nanatoyang. Apay mat ngamin akas ti aramid mo. Di mo lukwen ti padam a tao. Tapno pagtalkandakan tumanen. Ala, sige. Diton, tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanan nung liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay.